Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Nianata sa atong ikaduhang adlaw sa atong nobinaryo para sa Pasko nga ato ning gitawag og Misa de Gallo. Kinsa may first timer karon, isang kamot. Maayo kay pulos na mo second timer. So pakyawa gini ninyo hangtod sa ikasiyam. Bahala nagmamatay mo ini ikasiyam ka adlaw. Basta na perfect. Pero dili lang kay ang atong pag-perfect sa adlaw kung dili pag-perfect sa atong kasing-kasing nga mahasunod gyud ta sa mahal nga Birhen Maria nga maoy ato gyung tuburan sa dakong grasyas kaluwasan. Padayon tang mag-ampo uban sa mahal nga Birhen Maria alang sa tanan natong mga benefactors og sa atong mga donors dinhi. Iampo sad nato nga mahunong na kining pandemic nga COVID-19 ug maayo unta ang tanang mga masakiton sa tibuok kalibutan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining misa, ato rong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Ginoong Dios namo, aron pagtuman sa mga saad nga imong gihimo sa karaang panahon, gipili mo ang bulahang Birhen Maria, halangdong anak nga babae sa Sion. Itugot nga mosunod kami kaniya, kay ang iyang pagpaubos nakapahimuot kanimo ug ang iyang pagkamatinumanon nakakabot sa imong mga panalangin alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ngari ug pamati kamo, mga anak ni Jacob, pamatian ninyo ang inyong amahan nga si Jacob. Huda, daygon ka sa imong mga igsuon. Tukon mo ang imong mga kaaway, sa imong atubangan muluhod ang imong mga igsuon. Si Huda ito'y sa leon, patyo niya ang iyang tukbunon, ug unya mopauli sa iyang taguanan. Si Huda sama sa leon, manghuyatid ug unya muhigda, ug walay makapangahas pagsamok kaniya. Nagkupot siya sa harianong sitro, ug sipitan niya kini sa iyang mga tiil, huptan niya ang iyang gahom, hangtod moabot ang tinuod nga tag-iyan niini, aron maghari sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang ingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ugang ingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos tugay, sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan, uban sa katarong, ug sa imong mga nagantos nga anak, uban sa panghukom. Mulambo sa iyang panahon, ugang ingpit nga kalinaw, hangtod sa ang kabukiran maghatag og kalinaw, alang sa lungsod, ugang kabungturan maghatag sa katarong. Panalipdan niyang nagantos diha sa katawhan, luwason niya mga anak sa kabos. Katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang ingpit nga kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mamulak sa iyang mga adlaw, ang halaw nga kalinaw, hangtod wala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan, ugikan sa suba, hangtod sa kinatumyan sa yuta.
ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang impit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon untang iyang ngalan hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang ngalan sama sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang mga kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasud magsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang kadarong mulambo sa iyang panahon, ug ang impit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Fares maoy amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab maoy amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Buos, si Rahab ang ilang inahan. Si Buos maoy amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, ug si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon maoy amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa maoy amahan ni Hosafat. Si Hosafat mao ang amahan ni Huram, si Huram amahan ni Osias. Si Osias maoy amahan ni Hutam, si Hutam mao ang amahan ni Akas, si Akas amahan ni Ezekias, si Ezekias maoy amahan
ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon, si Amon amahan ni Hosias, si Hosias mao'y amahan ni Jeconias og sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel, si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel, si Zorobabel mao'y amahan ni Abiud, si Abiud mao'y amahan ni Eliakim, si Eliakim mao ang amahan ni Asor, si Asor mao'y amahan ni Sadok, si Sadok mao'y amahan ni Aquim, si Aquim mao'y amahan ni Eliod, si Eliod mao ang amahan ni Eliasar, si Eliasar mao'y amahan ni Matan, si Matan mao'y amahan ni Jacob, si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David, og napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita, og laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni Kao, O Kristo. Mao ni ang atong madungog kanunay kada ikaduhang adlaw sa Misa de Gallo. Ang Ebanghelyo maghisgot og kaliwatan ni Jesus. Ang una aning gipamatud-an nga si Jesus matuod gyud nga tao. Kay kung tao kang tinuod, naa jud kay masubay nga kaliwatan. Pero di ka tinuod nga tao, kalit lang kag tunga, wa kay masubay nga kaliwatan. Mao na nga si Jesus gitawag yung matuod nga Dios og matuod nga tao. Agree mo? Disagree? Kamo, unsama mo, tinuod mo nga tao? Naamoy mga kaliwat? Nahigugma mo sa inyong kaliwat? Wa niyo libak-libaka? Mga buangon ra ba kayo mga naong? Liwat sad mo sa inyong mga kaliwat. Kusog ra ba kayo tamin? Kana, kaliwat ra ba? Sus, kaliwat na ni Kwan. Nabit, kaning among kaliwat, ni mga ubod, sikat kay mediri sa Guadalupe. Dini Cebu City. Kana dihang loyo simbahan, bisag palibot simbahan, ngadto ginasnapo, ngadto bukid, naabot sa among lugar sa Kahugan, ngadto pa sangko pa dito sa Bunbon, ngadto sa sana Biasong, ngadto gis bukid ba? Porting ubod diha. Nga ubod. Susiha lang niya ninyo unsa kabuutan ang among mga kaliwat. Di kalikayan nga kining atong mga kaliwat na ay buutan na asay buangon. Kinsa dinhi nga moingon akong kaliwat pulos gyud buutan, sakang kamot. Wa no, nay buangon oy, bisag mohisgot lang kadaan karon kanang imong kaliwat nga naa gapuyo silingan ninyo. Muunay mo sa naglibak nimo. Muunay mo sa nagdaot nimo. Ana. Pero wa magpasabot nga naatay kaliwat nga mga bati nga mabati tang tanan. Wa sad magpasabot nga nakay kaliwat nga nindot buutan Diosnon nga kamo sang tanan pulo sa gyud mo Diosnon og buutan. Ngano man kay maunay kamatuoran sa tao. Ang tao limitado gyud. Naagid tay limitasyon. Nya kay niya may yawa sa kalibutan, ang atong limitasyon, ang atong kahuyangan, maunay sigihan og tintal sa yawa aron nga maguba ang atong kinabuhi. Kani si
Abraham, buutan kay ni si Abraham, buutan jud kayo. Kani si Jacob, medyo may pagka-buangon ni Jotay, kaning iyang anak, iyang gilansisan tong iyang igsuon, kuyog sang iyang mama, pero siya mo'y gihimong tuburan sa 12 ka managsuon, diin nabilong si Huda. Nya si Huda, maoy gitagna sa mga propeta diri sa unang pagbasa nga maoy mohari, anha magsukad niya ang matuod nga hari nga maghari sa tibok katawhan, matud pas unang pagbasa. Pero ang iyang papa nangilad to, giilad nila ang blessing sa ilang amahan nga si Isaac, si Jacob. Abraham, Isaac niya Jacob. Sayo panungkuhak ni Abraham ditso manong Jacob. Apuhan is Abraham ni Jacob. Ang iyang papa si Isaac. Si Isaac, buutan sa to si Isaac. Buutan to. Si Jacob, medyo lagi may pagkakuan. Pero nabuutan po to, nadugay sa Jacob. Nabuutan. Ni adinhi mga gipanghisgutan, nga gipang close, o inyong basahon, na gipang close parenthesis. Si Tamar, ang ilang inahan. Napadiri si Rahab, ang iyang inahan. Si Ruth, mao ang iyang inahan. Gipang close parenthesis, kay nga naman, dili ni sila mga kauban sa lahi nga Israelita. Natakip ba, murag, tungod kay napangasawa sila, gi-highlight. Nya, ang kaning gipang-highlight, either foreigner or makasasala. Dunay, di lang nakuhisgutan kay basig inyong libakon, duna din nga gi-close parenthesis nga prostitute. Nya napangasawa siya sa Israelita nga gitugutan sa Ginoo nga mao'y tuburan sa Mesiyas. 28 generations pa before natao si Jesus, giplano na sa Ginoo daan, pero ang iyang napangasawa prostitute. No, nindot no. Muna ka ng inyong anak, baka makapamana gani na og adik, ayaw paghuna-huna nga mao na ginay katapusas kalibutan. Basig mao na ang kanang adik, mao na gada sa similya nga mahimong manluluwas sa inyong kaliwatan. No. Adik yapon mo to. Kay kita god ini bati na. Bati na. Ayaw idahig kay nagi-apil na dinhi. Gani si Jesus ba? Kinsa may iyang mama? Si Maria. Pero ang gihisgutan diri, nibalik yan, si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Si Jose nga papa ni Jesus mao ang kaliwat ni Hari David nga gitagna sa mga propeta nga ang mahimong hari sa Israel mao ang kaliwat ni Hari David. Pero ang iyang mama, dili kaliwat sa lineage ni Hari David. So si Maria, natakpik lang sa planos Ginoo. Sa original plans Ginoo. Hay may natapik. Si Maria, lagi. Original nga planos Ginoo. Si David man, nya si Maria, di man kaliwat ni Hari David. Si Jose man, nya si Jose kay, ang sama na, di man tumoy biological father ni Jesus, ama-ama raman to. Di sa ato pa si Jesus di ay adopted ra siya sa original lineage sa Mesiyas, na adopted siya. Dili siya gyud by blood nga kaliwat ni Hari David. Kakuha mo? Ana. Nya nganong mao man ni nahitabo? Nganong ang adopted nahimo man noong mao'y hari sa tibuok Israel? Musugot mo, ang inyong adopted child mao na noy magbuot sa tanan ninyong katigayunan. Nya ang imo na nung by blood nga mga anak mao na noy iyang himuong under niya. Sugot mo na. Uy. Ako sugot ko basta buotan lang. Si Jesus buotan man. Ngano man nga gihimo man is Ginoo aron pagproyba nato nga ayaw himo ang rason nga tungod kay ikaw ubos og kahimtang, tungod kay ikaw bati og kagikan, di na ka mahimong balaan. Kay kita gud pasanginlan man gud nato atong katiguangan.
Mao nang uso kayo na nga sakto man unta pero sayop ang panghunahuna, healing the family tree. Ang hunahuna nato ng healing the family tree, pamisahan ni nako haron ko matangtang ning ilang contamination sa bati nilang binuhatan nga rin ako aron ko mabuutan. Buangon gyud ka. Unsa may healing the family tree nga tinud-anay? Nga motuo ka nga bisan pagbati kag kaliwatan, bisan pagdaghan kag mga kasakit karon bunga sa binuhatan sa imong mga lolo ug lolo sa imong lolo, mahimo ra gid nang mabalaan ka. Kana ano man daig na kay daghang sakit, bunga kuno na sa silot sa imong mga lolo nga tuas impierno. Nya mo nang nigo nimo ang sakit, di ka mahimong balaan bisag masakiton ka. Mahimo dili. Oh, unya nganong magsige pa man kag gumbol nga nasakit ko tungod ana, na cancer ko tungod ana, ato ginang pamisahan aron maayo akong cancer. Ngano man na kay cancer, di ka mahimong balaan. Mahimo dili. Oh, sige kag kahagbong sa board exam kay bugo kay ka kay daliwat ka tong imong mga katigulangan nga bugo sa kayo. Nya imo dayong pamisahan, healing the family tree para ma-bright ka. Ngano man bugo ka, di ka mahimong balaan. Mahimo dili. Oh, mahimo man day. Ay latos lag pasanginli. Labaw tanan ayaw gyud pagpamisa tungod kay bati kag naong, kay bati tog naong imong mga kaliwatan aron mo nindot imong naong. Sobra na sad nang imong gibuhat. Nganom day bati kag naong. Nganom man day ikaw mo'y pinakabatig naong sama ni akong naong. Di ka mahimong balaan. Musikat mga ikas Facebook. Bisag bati kag now. Nganom de. Unsa may importante? Nga mo desisyon ka, nga matuman. Bahala nag-unsay kahimtang, matuman ang giingon sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa may tubag nato? Ang katarong, lambo siyang panahon, hingpit hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo siyang panahon ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Bahala nag-unsay imong kahimtang pagtinarong. Desisyon sa pagtinarong. Sunda ang kinabuhi ni Hesus, ni Maria ug ni Jose, ang Sagrada Pamilya nga moy atong i-magnify aning bilin. Ayaw pasangil nga tungod kay ang imong inahan buangon, mabuangon sa ka kay naliwat kaniya nya imo ding pamisahan aron matangtang ang imong bandage ngadto niya. No. Makahimo ra jud ka pagdesisyon. Medyo sakit-sakit lang. Tingali lisod-lisod ang imo. Sama ni Hesus, ang paghimo niya tinarong nalansang gid siya sa krus. Lisod-lisod ba yana? Kaya ang iyang kaliwat mao may nilansang niya sa krus ang mga Hudiyo. Kaliwat man to niya. Adi nun siya kaliwat ato kay adapted lagi. Agilansang siya sa cross. Lisod-lisod lang. Pero nilambo gyud ang katarong ug ang kalinaw. Na hindi magmalinaw, nga wa man siya musukol. Kamusad, libakon, dahil man sa mo sukol ug libak. Sa among kaliwat dito, sa among kaliwat sa mga ubod, side sa kong papa, kami maoy usas mga ubos gyud. Sa una pa nga magsige mi og kanabang hangyo, mangutang, manghangyo og kwarta, ana. Na ako'y mga kaliwat sa ngarang-arang pagkabutang, usahay si papa masinghagan, usahay ako mainsultuhan, ma-lockdown ka, maka-feel kang gi-lockdown. Sige lang yun, siging pangarga, ana, motos kog mangga, ana, karga sa ilang mga baligya. Pero amo na silang mga kaliwat. Ana, sige lang yun kog, kuhan, tinarong, gihigugmar sa nako sila, ana. Ni bali masang panahon, karon ako na sa dakog kolekta, sila na sa dito, gamay-gamay ra. Ana, pila ra may ilang makolekta na, manguma ka diha, negosyo ka, lopigs, dupa-dupa. Layo na kayong distansya. Pero ang akong kasing-kasing, wa ko maghisgot nga, kamus una, inyo kong isulta, sa una, di ko nyo ang kunon kayo, sa una, inyo lang kong sika-sikaan, sa una, himuon lang ko ninyong, wa ko maghunahuna ana. Ang akong ginahuna, apil tang tanan, kining akong gidupa-dupa din, do na magini makuha, labi na rong buntaga, tanang,
ako ning iapil tanan. Tanan. Bahala na ng kaliwat nga karon pa nagpaila. Na sa mga kaliwat nga karon pa nagpaila kaysa una mahadlok pa mang muangkon. No, kay naong pa lang nako daan, why muangkon kayo? Anya karon medyo na naman ade angkon gyud. Anya angayan ba na nga ato pa ginang subay-subayon? Ayaw na lang oy. Ana, higugmaan na lang na. Tagain na lang na sa imong pagmahal o masulbad na ng tanang problema. Ayaw na lang pagsigig subay-subay na kanang mga ginikanan ana, kanang imong lolo. Sus, nahimo ng pobre kay tungod pa na ng inyong kanang lolo aning igsuon niya kanang inyong mga igagaw diha mangingilog ng yuta ang kabahinanan giilog ana mga buang na tudluan pag nimo hangtod mag-away na lang sa noon sila kana dia inyo man tanang yuta kana yuta man kabahinanan man atong imong lolo giilog kana mga buang-buang dagko nana nagpahimos ang mga buang-buang ay uga pala na nila gyud iluga di ka maingon ani di ta maingon ani magsige sa mga animal ning igagawa ini ka kita nya labi nag naa sa batasan na naong bayan murag wa mangilog yuta wa na mag-away na atong kaliwatan nya mulambo pa ang kalinaw wa na mao na pag tinarong na lang higugmaan na lang puy-in na lang ang gugma ang pagpasaylo ang pagdinawatay hasta gani si Kristo ug si Maria nga natapik lang didto niya ng kaliwat ni David ang kaliwat ni David mo'y milansang niya sa krus iyang kaliwat iya gyapong gihigugma og diha dapita nahimo nahitabo ang kaluwasan maghigugma ay ra gid ta sige lingian ang imong tupad sa musugot kag sa dili kaliwat ginaanimo sa mata sa Ginoo ingna kuno gihigugma ti ka ana nya moingon sa imong tupad suluha uroy ha sige na manindog na ta mga igsoon magampo kita ngadto kang Kristo ang Diyos nung kinaadman nga nagpakatao alang sa atong kaluwasan. Uban sa pagpaubos, moingon kita, Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa atong simbahan, nga ang tanan niyang mga pangulo, mag-abli sa ilang kasing-kasing, aron matudluan sila ni Kristo, ang tinuod nga dalan padulong sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga hatagan sila kaalam og kaligdong, aron mapahigayon nila ang malinawon og maangayong pagpuyo sa tanang lungsuranon, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa tanang nagpuyo sa kangitngit, kasamok ug kalibog, nga madala sila ngadto sa kahayag sa kamatuoran, si Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa tanang sakop sa atong katilingban, nga mobiya sa mga sayop nga pagtuo, magpuyo na sa mga mithi ni Kristo, ang dalan, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Alang sa tanang nangandam, alang sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, nga mamalandong unta kita sa tinuod nga kinabuhi sa iyang pag-abot, mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung kinaadman, hingpita kami. Ginoong Dios sa among maluluyon og mahigugmaong amahan, among gituboy kanimo ang among mga panginahanglan sa kaluwasan, lawas ug kalag. Dawata kini diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria,
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta si Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa tangkapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag og ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa dugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudoong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa ninyo. Manaw sa kanimo. So isip managsuon diha sa Ginoo, atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Smile. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga magulawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
ang lawas ni Kristo, magampo kita. Kami nga naalimahan ining mga sakramento sa kinabuhi, nagsangpit kanimo Ginoong Dios og nangalyopo nga sama nga nakita namo diha ni Kristo nga natawo sa Birhen ang katumanan sa saad ngadto sa Israel sa iyang pagbalik, amo unta nga makabot ang malipayong katumanan sa tanan namong gilauman, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Dangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Maria Panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Ang ato lang buhaton, dili ta magsigig basol sa atong kaliwatan, kung dili atong higugmaon silang tanan ug mo salig ta nga makapahimo ra gyapon tang balaan bisan pa man sa atong kahimtang. Ato lang yung palambuon, ang katarong ug ang kalinaw. So atong pasalamatan ang tanan natong mga nag-alagad karon sa atong misa, ang atong mga barangay officials, to mga LGUs sa tibuok nato dinhing parokya sa dinhi San Vicente nga barangay, Santa Cruz, San Roque, Tabla o Lataban nga barangay nga nag-abag nato nining atong gipahigayon nga mga misa de Gallo. Nya pasalamatan pud nato atong kapulisan nga niya na destino dinhi sa atong parokya ngadto sa lain-lain sad nga mga lugar nga naataroy misa nga sa ilang pagserbisyo nato mga barangay tanods nga nagmanage sa atong parking ug sa atong kanini ang traffic. Ato sang pasalamatan ang mga nag-andam sa ato karong painit, ang sponsor KOBC niya ang atong choir, ang Divine Paraclete Choir, niya ang atong mga Eucharistically ministers nga mausad ang atong mga frontliners diha sa gawas o nag-distribute sa communion, ang atong mga naglimpyo dinhi sa simbahan o nag-decorate dinhi, naghago aron maandam sa atong paggamit, ang atong mga PYCC, mga youth na maoy ning abag nato sa pag-guide asa ta moduol panahon sa offertory o sa communion katong nagdag mga flag nga mga gwapa kaayo no. Arang-arang batog naong. Mga ayon. Inyo ra ba tong mga anak mga pag-ubangkog mga apo. So ito silang pasalamatan ang ato mga sakristans nga gwapo og mga buutan. Niya ang atong nag-control diri sa sound si Steremis, Brad Boy, sila Kaiser, niya ang ato dihang ga-control sa atong TV monitors, ang ato si sana Ilsa man siguro na diha, sila si Relitzer, Tuti, mga buutan kay ni sila, mga balaan pagyod. Niya kitang tanan nga niya dinhi labi na gyud sa ni-offer katong formal offering pinanguluhan sa atong mga kaning bread and wine offerers nga sila si Cafe o si Brad Titing Pipito and family. Ato silang pakpakan. Salamat kayo. Atong ipahibalo nga tungod ang gamiting may gabi sa mga servers niya na hukban namo nga ang atong misa dinhi sa misa de Gallo atong i-adjust ang distansya sa misa kay mag-abot manggod ang kaning 3 o'clock o ang 4:30 karon hapit na gay mo 4:30 so sugod ugma timan iha sugod ugma ang atong 4:30 nga misa sa misa de Gallo iirog nato sa 5 o'clock. So timan iha sugod ugma. So atong ipariha sa interval sa Sunday masses nato tag 2 hours. Aron do na pay time sa paggawas niya sa pag-exit sad sa atong mga nagparking niya dili kayo magkaabot no. Ana magipanahon mag-abot no mga parok inyong pero ato na lang i-distansya. So kamo mga taga alas 4:30 extend ang inyong tog og 30 minutes. Ayaw mag-ari dire. Pangari na mo dire alas 4:30 or alas 4:45 aron mo dili ma-impierno no.
So, padayon ta mag-observe sa mga protocols nga gipatuman alang sa atong kaayuhan. Nya ayaw mo pamugos, ayaw pagyawyaw, obey, no? Obey. Ang magyawyaw, maimpierno. So, update sa atong nahalin sa atong slots. Nga tag 3,000 per slot. Nya 1,000 ka slots ang available. Ang nahalin na as of December 16, niabot na og 303 slots. Pakpak. So, nagkapaspas ang halin. Ang ato na lang nahibilin, 697 ka slots. Ang kaning ato rong nahalin, nakakover na ni siya sa atong main door na almost mga 800,000 o sa atong kaning altar na nakakover na siya kaning atong nahalin. Ang wapa lang makover ani ang atong sakyanan nga gipalit, ang ato diring transformer o ang pagpatitle aning yuta o atong rotating camera nga wapa mo andar. Awa man kabaya di gid mo andar. Gibiter na dia murag bayis tambubuan. Sige. Manindog na ta. Sa inyong pagawas, ayaw mo pamangga dias mga tao nga gusto mo sod. Kamusang gusto mo sod, ayaw intawon mo ilog-ilog. Di pa gini mo ikatapusan sa panahon. So, pagawas sa usa ning mugmagawas, nya una pa mo musulod kung limpyo na dire. Paghuwat mo sa signal sa ato mga frontliners, please cooperate. Thank you. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon ni nato pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.